Kitang mga minyo kanunay jud natong hinumduman nga di nato angay kalimtan ang katungdanan nga atong gisudlan. Isip asawa kita, dili lang kutob sa pag-atiman sa mga anak, pamuyo, budget ug uban pa. Trabaho sad natong pag-agak sa atong mga anak nga ipailangan na Dios para motubo sila sa pagsubay sa dalan sa katarong. Ug labaw sa tanan kani, di ta malimot nga kita ang maghatag og kalipay sa atong bana, dili ang laing tao. Nay mga panahon nga dili usay nato malikayan, normal gud sa minyo. Kay minyo man ta, di gud mawala ng kalipay sa minyo nga saluhan nga gigasa sa Dios nato nga mao ang love making. Og dili usay malikayan nga daghan po mga asawa karon nga sila ra po hinungdan ngano nakasala ang ilang bana. Kay agya anang mohangyo si Mister, kanunay po nagbalibad si Mrs. Ang pagbalibad okay ra. Kay usahay na mga panahon nga kapoy kita, natay problema, wala tay gana ni ana. Pero ang dili maayo, kanunay na lang. Karon ugma, sunod ugma, dili gyapon nga sa higayon nga imong bana mohang balibad ka kanunay. Kana may dili maayo. Ngano man, kumingon ka nga gikapoy kita. Ang kakapoy mapahulay ra. Apan ang kalinaw sa pamuyo, lisod bawion kung mahinayak na. Dayon, unsa may giintay nato? Mo naman ay usa ka mga buhat nga diin atong katungdan isip usa ka asawa. Dayon, nganong gisulti ni nako? Karon kadaghanan di pud tanan. Lalisan gyud ning bahina. Awayan, usahay mao pa ni Ruth nganong sige lang gisapot bisag walay hinungdan. Hangtod mulala mapunta sa dako. Munang atong hinumduman nga kini nga bahin normal. Kini nga buluhaton dili laway, dili bastos, kundi atong buluhaton atong katungdanan. So kay katungdanan man nato, kundi nato mahimo manubag ta sa Ginoo. Nganong miingon kong manubag? What if kuno sa kanunay nimong pagbalibad ani nga buhat sa minyo nakasala imong bana? Kung ikaw ang hinungdan nga nakasala siya, kay kung kanang kalipaya wala nimo gidumili, dili siya makatintal sa uban. Dili tanang lalaki mahadlokon sa Ginoo. Swerte ka kung makabana kag may pagtuo Ginoo, mahadlokon sa pagbuhat o mga buhat nga makasala sa minyo. Pero what if kung dili? Hinungdan nga maguba ang pagpuyo. Munang kitang mga asawa karon, daghan patang dapat natong katunan isip minyo kita. Kay kung gusto man ta mo adtog langit, daghan patang dapat ipahaom nga dapat natong buhaton nga sa atong pagtuo dili maayo, pero maayo dapat buhaton sa mata sa Ginoo. Muna igsuon hinaot nga doon na kay makuwang pagtulon-an ni akong giingon nimo. Hibaw-i ang mga buhat nga atong katungdanan nga di nato mahimo, kita ang paninglan sa Dios. Kung gusto ta mo atog langit, paningkamutan nato ang mga angay buhaton nga uyon ug dili supak sa Dios, aron dili kita paninglan sa ulahing mga adlaw. Kini akong gipadayag, di lang ikaw, apil ko. Ang mga pulong nga akong gipadayag kung imong buhaton makahatag kini kalinaw sa imong pagpuyo. God bless, Gisoo.